Biyaan ko na lang ang akong pagkamanananggot, kay ang akong customer daghan ang nagbagot-got. Ang tuba na kong baligya makasakit kuno silubot, maglain ilang tiyan magsigi og pangutot. Ang tuba kong baligya laming imnon butag hapon, saktuhan ang katampis upload dili aslom. Pero may nagreklamo ini humanilat inom, kay di madagpugong silang tanan kalibangon. Tubang bahal, tubang tagpo, parihas ra og itikto. Tuba layo ka sa sakit, pero duol ka sa higit. Na ay man nagkumpari, gikan pas layong biyahe. Muinom silang tuba, painit daw sa tinai. Paghuman nilag inom sa tubang balikpiti, ang duha ka magkumpari sa CR nagpuli-puli. Tubang bahal, tubang bagpo, parihas ra og ipito. Tuba layo ka sa sakit, pero dool ka sa igit. May ni-order o bahal gamiton sa iyang kasal, ipainom sa nangumbira ngawa niya giimbitar. Mura o ipampurga ang tanan nga nakainom, migawas ang kinaon, humba, adobo o litson. Tubang bahal, tubang bagpo, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero dool ka sa igit. Apan pagka di malasa kay hasta siya na problema, kay ang iyahang papa gipainom sa bisita. Ihang papa ni dagan kami daguok ang tiyan, sa CR wa ka abot nakaigit sa iyang short. Tubang bahal, tubang bagpo, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero dool ka sa igit. Tubang bahal, tubang bagpo, parihas ra o ipikto. Tuba layo ka sa sakit, pero dool ka sa igit.